ning nagkadaghang kaso sa COVID-19 dinhi sa Sugbo, gipanawagan ang katawhan sa pagpalawom pa sa ilahang pagtuo. Og niadtong weekend lang usa ka aerial blessing kun pagbendisyon gikan sa kawanangan ang gipahigayon sa tibuok Metro Cebu. Ang report ni Nico Sereno. Gikan sa private hangar sa magpapatigayon nga si Michelle Luelier, nanukad ang espesyal nga pagbendisyon kagahapon sa buntag. Dala ni Father Renel Cabag ang Blessed Sacrament nga mao'y gi-venerate sa mga tao didto, sa mga organizers ug sa mga deboto. Sunod nga gihimo ang pagluwan sa pari sa chopper aron paghimo sa pagbendisyon sa Sugbo. Mao kini ang gitawag nga blessing in the sky, pagpangaliya sa kahitasan taliwa sa krisis nga giatubang karon sa COVID-19. Moabot sa usa ka oras nga gilibot sa chopper ang tibuok Metro Cebu aron mahatag ang blessing. Especially in this crisis kay considering wala pa yung tambal na wala pa tayo vaccine ng coronavirus. Now we pray for miracles kay miracles do happen if we are going to believe. Sa ubang mga lugar nga sama sa Amerika nga hilabihan sab na apektuhan sa COVID-19, gihimo sa pipila ka kaparian ang aerial blessing. Tambag sa pari ngadto sa katawhan, paladman pa ang pagtuo. Apan subay niini, di sab angayang hikalimtan ang mga naglisod karong panahona ug mutabang aron makasagubang sila sa krisis. Maningkamot nga sa atong kaugalingong ginagmay pamagi, pamakaon bitaw labi na sa atong mga kaigsuonan nga nanginahanglan. Matod pa bitaw sa Secretary Council sa Philippines nga wetaw nga dako pingo kinahanglan. Kabulay kabus nga walay ikahatag. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.